Garbo. Pride. Muna yung garbo mga igsoon, o pride, makapatay yun ni. Delikado yun na. Kanang garbo, kitang tanan raba na ata na. Naaba ninyo diriway garbo? Kita yun sigurong tanan na ay garbo. Unya, kung naata na, delikado ta na, kay makapatay man na. Mungutan ko ninyo, klaro nang nakuha, kay maningog. Naaba mo'y garbo, wala. Nakapatay mo, wala. Wala. Kung kabuutan na mo pa din, simpa mag-imi. Wala takapatay. Wa yun na ito mapatay ang tao, pero napatay na ito. Pwede tang makapatay, pinaagi lang sa pag-curse sa tao. Paglibak sa tao. Pag-BI-BI. Pagdaot, pinaagi sa atong una-una, pinaagi sa atong ba. Maura mo na istorya. So satul kaayo mo lihok ang yawa, no? Na ada siya uban gihapon nato. Delikado. Unsay buhaton nato mga igsoon? Usisahang karon kung naamang kay garbo, kung moangkon ka nga naadyo kay garbo, asa naman naabot imong garbo? O unsa may natabang sa imong garbo, sa imong kaugalingon? Unsa may buhaton nato haron mapaong ning garbo, mawa ning garbo alam nato? Gipakita ka na diha sa kinabuhi ni San Juan ang magbubunyag. Kinsa ni Juan magbubunyag sa atong Kristiyanos nga kinabuhi, no? Kinsa ni siya? Ang precursor ni Jesus. Siya katong nagsangyaw sa kamingawan. No? Hear, O Israel, na ay moabot nga labaw pa kanako. Og si Juan nagpuyo sa iyang gisangyaw. Hinumdumi ha, si Juan mo'y nagsangyaw sa kamingawan, unya iya pong gipuy-an ang iya kinabuhi. Kita musangyaw ta, pero dili ta magpuyo kanunay sa atong gisangyaw. Nya mo man ni satol kay namatay garbo, moingon ita, dili uy, nagtabang ko, nagsangyaw ko, maayo ko, buutan ko, wala ko nagpatay. Pero behind that, wala ta kabantay. Kaya di man yun ta makabantay nga sayop da ita. Nakapasakit na da ika. No? Nakatandog na ka sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Si Juan, sa iyang pagpuyo, sa iyang pagwali, mauna, nganong gitugot man ni Jesus, nga si Juan mamatay o kinahanglan yun punggutan og ulo. Terrible siya ng pagkapataya. Uy, ikaw pangutanon ka nako, musugod kag putlan kag ulo sa imong pagtuo. Kisa man ninyo isog kayo nga, okay na ko pa der, magpaputol ko ulo. Isag siguro ang pare, dagan sa siguro mi, oy. Huwag mo sugod, putlan kag ulo. Dito ra na uso sa mga sa Mindanao. Kalit lang balita, giputla nag-ulo, musilingan. Uso man kayo dito mga gubot dito sa una. Pero kung may gusto kitang pagtuo, gimantala, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Why did God allow this to happen to good people? That is the good question. Why God allow bad things happen to good people? Na may tubag, kay baho mo. Nawa sa ko kay baho. Pero ang nasayra na to, kana, bisan ang Diyos Amahan, iyahang kaugalingong anak, bugtong anak nga si Jesus, iyang gipadala sa kalibutan haron, mag-antos, magsakripisyo, magpakamatay tungod sa iyang gugma.
ikaw, mga ginikanan, mga inahan nga di halos tanan dinhi amahan, mutugyan ka sa imong pinanggang anak, bugtong anak nga matay siya tungod og alang sa gugma sa tanan. Lisod. Yes, lisod. Samot nang natay garbo. Hilabti akong anak. Di ba kay kita may mag-away? Kini mao ni pagtulunan nato sa ato kinabuhi karon. Garbo. Let us try to consult ourselves. Bitaw. Unsa kadako ang garbo nako karon? Ug unsa maning garbuha nagpuyo paghihapon kini kanako nga andam ra ko, pwede ra kong wala ko'y tingganay sa ako ang pamilya. Garbo nga dili maayong buot sa igsuon. Garbo nga maay walay pagtagad sa ato ang mga silingan. Garbo nga dili mutagad o walay maayong buot diha sa mga kauban nato sa community. Garbo nga nagtuo ta okay ra, pero sa tinuod lang dili yun na ang ngayan natong ipapuyo sa atong kinabuhi. Kay pwede tang makapatay bisan sa atong una-una lamang. Hinahutong ta atong mapamalandungan, isip Kristohanon, dili sayon ang pagkinabuhi o papuguyo ni ini uban sa gugma sa Dios, because all of this entails great persecutions, great sacrifices, and it must have self-denial, to deny ourselves and to love others. It is very difficult, but this is what God is telling us, and we should obey God in order for us to live what our faith is telling us.